everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulat sa hangin. Unya na nako tubago ng imong mga pangutan. No! Dili ka mahimong makigsulti sa akong amahan. Uy, hala, si Shane ba ya? Murag amasunang ni babag. Paagi ako, Shane. Dili! Ma'am Shin, ang imong amahan ang nagpatawag ni Helena busa pasak-as sa taas. Dili ko musugot. Nga mo sip-sip na sab na siya ni Papa Alejandro. Dili ka makapugong nako, Shane. Makikita gid ko sa imong amahan. O sige! Pamugos gyud! Kay kaurason ako na imo now! Mahimo ba? Ayaw pagbinata, Shane? Nananghin na ka nga malayas ka. Unya karon, nganong nibalik na masab ka? Ha? Unsa ba imong gibalikan, ha? Daghan ko gibalikan. Busa, pahawa na diha sa akong agianan. Ay paagian na lang gud din taon na, Ma'am Shane. Shane, nagpaabot na ko sa Sir Alejandro taas. May sabutan mi. Unsa may iyong sabutan? Unsa? Magpakabit ka sa akong amahan? Bastos ka! Ay! Ow! Ato ara na, hayang na. Musa ka na ko sa taas. Shit! Panuway ka, Helena! Panuway ka! Ayaw na lagod panguntrabida diha, Ma'am Shin. Magpili ka. Si Helena ang muduaw sa imong amahan o si Sir Alejandro ni mo adto ni Helena? Konsentidor kang dako, Lando! Iko na ko nagtuman sa sugo sa imong amahan. Nga kuhaon si Helena, Ma'am Shin. Kiilad lang day mini, Helena. Pasag di na lang sila nga magkasulti. Importante ang ilang sabutan. Sir Alejandro? Sir, sorry nga, wa ko makapananggid di mong mulakaw ko. Kalimtito. Ang importante nga, mibali ka o nagda ka nagbalita bahin ni Silis. Mangayog yapon kong pasaylo ni mo. Patay na gini ay si Silis. O sir, karon lang tuigas siya namatay. Kaalugon. Alugon nga gawa kami magkasulti. Sa sod siya sa prisohan, mamatay, Sir Alejandro. Wa pagidi ay siya makagawas. Kamakaluluoy ni Silis. Pero nganong nadumduman mo man si Silis sa prisuhan, ha? Jail guard ang akong inahan, Sir Alejandro. Nagpatabang na ko niya. Salamat. Salamat nga natultulan mo yun si Silis. Too day, sir. Niyara ang picture siyang lubong. Og niya sabang suwat nga imuuntang ipahatag kang salas. Dili na niya mabasa kay patay na siya. Ngano na priso man si Salas, Sir Alejandro? Matod pa ni Mama, murder ang kaso ni Salas. Multiple murder. Oh, Unsa maginihang nahitabo, Sir Alejandro? Kinsa man di ang mga napatay ni Salas? Sir, sige na lang. Ayaw na lang kong tubaga. Ni ako alang sa sayuta ni Salas. akong ihatag nimo ang iyang bahay. Ug ang yuta nga gibarugan ini. Unsa? Wa na si Silis. Dili na siya makapauli dinhi. Busa, wa na himo puyo adtong baya. Mahimunin akong datahan, sir? Imo na kini. Ako ning ihatag nga bayad
sa imong pagkakaplag ni Silis. Sir Alejandro, Ayaw ka malaka. Tawgon ko ang akong abogado karon ug pahimuan ko kini og deed of donation. ha? Sir Alejandro? Ikaw ang nag-atiman ako hangtod nga naayo ko. Busa, angay lang nga hatagan ka og reward aron imong mapahimuslan. O kay ganahan man kasabay ni Silis, ako kining ihatag nimo, Helena. Ug mahimo kang mobalik dinhi. Nagpaabot nimo ang greenhouse ni Silis. Mas makaayo ko yun. Dili lang una ako mupuyo din, sir. Sige. Tahuron ko ang imong desisyon. Pero, ikaw paghihapon na akong nurse, Helena. Oh, Sir Alejandro. Kung magkinahanglan ko sa imong pag-assist, naa ka ha? Oh, sir. Sige, atiman na ang bahay ni Silis. Ipatawag ko lang ikaw kung magpirmahan na kita. Oh, sir. Og, salamat. Helena, nganong ganahan man kang muduaw karon sa bahay ni Silis? Ganahan lang ko, Lando. Dool na ta. Ang lugar lang diya palihog na eh. Niyang among plitino yo. Helena, misugot pa si Sir Alejandro nga natanatahan mo kinimbayan ni Siles? Lando. Ako na ang tag-iyan ni maong bahay. Unsa? Gahatag ka ni Sir Alejandro na ako. Helena, O gusto kong ayuhon ka na baya, Lando. Gusto na kong ibalik ang kaniniyang naong. Helena, kalma lang. Uwa ka mahadlok. Mahadlok sa unsa. Mahibawaan ni Ma'am Julia, naghihatagan ka og bay og yuta ni Sir Alejandro. Mosamot ang kahugaw sa ilang hunahuna nimo ni Ana. Bahala ni sila, Lando. Ang importante na ako, nga maatiman ko ang tumana ni Celes. Nga naman, Helena. Unsay nga naman. Nganong gusto man nimo buhion ang pagkatao ni Siles diha nimo? Nahibaw na kasi sa korason, Lando. Naluoy ko ni Celes. Namatay siya sa prisuhan nga way kalipay. Namatay siya nga nag-antos. Nag-uol. Oh. Pasagdi na lang ko sa kong obsession sa story ni Celes. Tungod kay mo ni makalipay na ako, Lando. Sige. Mauman ka na imong gusto. Sige. Julia, nagkabasin niyo. Oh, Franco. Ganun nanawag ka man. Dito karon sa opisina ni Alejandro. O nagkasulti mi yung ang abogado. Unya, Nasgutan ako siya sa location na gusto na kong tukuran sa eskwelahan o commercial building. nanunya. Ako pong sultihan ini si Alejandro. Di na ko pwedeng gamiton ang maong lula sa Santa Ana. Ha? Ano man? Gidonate na ko kini ni Alejandro. Unsa? Og diin man niya gidunit. Wa masulting abogado. Pero naniguro siya nga gidonate na kini ni Alejandro. Maong ikariputan kung kinsang ikitagan ini. Ilisana ng mga bintana. Helena, mas maya tingaling ha. Tukoran na lang nimo ni og laing bay. Bagong bay. Dili mahimo. Nganon di man. Gusto ko mabarog original nga porma sa bahay ni Celes ining dapita. Alejandro, mahimo ba og magsulti ta? Unsa man ka na, Julia. Ang yuta sa Santa Ana
Mao'y maayong tukuran og eskwelahan. Matod pa ni Franco. Dili na kini mahimong hilabtan, Julia. Og nga naman. Ako na kining gidunit. Og kinsa man ang imong gihatagan sa maulo na. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.